Mga adlaw takdong magnapu katuig na sukad ni kuso-kuso ang bagyong Yolanda sa dakong bahin sa Eastern Visayas. Pipila sa mga survivors labas pa sa panumduman ang kalisdan ng naagian tungod sa maong super typhoon. Live na nukad sa Palo Leyte si Nico Sereno. Nico? Yes, lain-lain nga mga kalihukan ang giandam dinhi sa Eastern Visayas sama dinhi sa lalawigan sa Leyte paghandom sa ika-10 katuig nga anibersaryo sa pagkuso-kuso ni Super Typhoon Yolanda. Sa baybayon sa Anibong District sa Tacloban City, naabta namo kining pamilyahan nga nagsao sa labas nga seafood ug enjoy sa pagpangaon. Wa kalikayi nga maapil sa istorya ang pagbalik lantaw sa naagian nila sa pag-igo ni Super Typhoon Yolanda. Labi na kay mag-anniversary ugma tangkod na po katuig sukad ni igo ang bagyo. Ang ilang gipuy-an sa maong dapit na apektuhan sa storm surge ug nangabanlas ang mga balay. Sa maong lugar nangapadpad ang mga dagkong barko timailhan sa kakusog sa tubig ug hangin. Si Noy Dionisio, 56 anyos, residente sa dapit, usa sa milagrong nakalingkawas sa tinong kamatayon. Apan namatay gyud ang iyang asawa nga si Glenda ug anak nga si Angel nga wa gyud igkita ang lawas. Emosyonal gihapon siya matag higayon nga makahinumdum niini. Mahirap talaga. Miss mo sila. Naalala mo talaga pag dumating ang Yolanda. Anniversary. Presyo. Naalala talaga. Sobra. Lahat ng katawan ko, sira na sira. Parang bugbog. Oo, mas bubog sirado talaga. Puro ano, basa mga dugo ang katawan ko. Wala na akong damit. Ang iyang igsuon nga si Mirna nakabase na sa Pangasinan apan naatlan sa paghapak sa bagyo nga anaa sa Leyte. Siya sab di makalimot sa pait kaayong kasinatian sa pag-igo ni Yolanda ug ang kalisdanan human niini. Pero ang ayaw namin yung mga patay dito na nagkalat. Grabe, hindi kami makakain no. Kasi nangangamoy na. Yun yung anak ko na yun, pumupulot, mayroon pang buhay na pinulot. Sabi nung pamilya niya na, hayaan mo na, sabi nung anak ko, buhay pa to, bakit itatapon nyo? Hayaan nyo na kasi wala namang punerarya, wala kaming panggastos. Pero buhay talaga na itinapon. Sa maong dapit sa Anibong, nga daplin sa baybayon, kun kaniadto napuno sa mga balay, karon menos na kaayo, halos maihap na lang. Sagad sa mga residente, nabalhin na sa mga lain-laing housing projects. Matud sa labaw sa CDRRMO Tacloban, ang tag-iya sa pipila ka mga balay nga nahabilin, nasayod na sa plano sa syudad ug nahataga na gani ug kabalhinan. Human sa pag-igo sa bagyong Yolanda, ang syudad mihimo og higpit nga palisiya sa mga lugar. Giila ang mga nagpuyo sa no-build zone, danger zone ug buildable zone o luwas nga puy-an. Usa kini sa giimplementar sa dakbayan binasi sa mga leksyon kang Yolanda. So gumawa kami ng yung guideline na talagang magko-convince ng mga tao ito danger zone, ito buildable zone, ito safe zones, parang ganon. Kaya we have been doing a lot of administrative forced demolition because after all, they have been given already pabahay. Samtang subsub ang preparasyon sa lain-laing lugar sa Tacloban City sa paghandom sa 10th anniversary sa pag-igo sa bagyo. Sa shipwreck sa Anibong, gipamulungan ang makahoy o gilimpyuhan ang palibot. Dunay misa karong hapon himuon sa dapit. Samtang sa parte sa Tacloban Astrodome, busy usab ang mga personnel sa syudad pagpreparar sa lugar. Dunay programang himuon sab ug mga adlaw sa maong dapit nga wala sab makaugpo sa bagsik ni Yolanda. Comparatively speaking, we are more prepared this time. We were caught unaware when Yolanda hit us, although we had that preparation, but whatever we had prepared during Yolanda was not enough for the devastation that Yolanda had given us. Samtang ni mahigayon na lan og SES aton ipakita ang sitwasyon dinhi sa bag-ong provincial capital compound dinhi sa nahimutang sa lungsod sa Palo Leyte. Nagpahigayon sila og candlelight memorial nining mga orasa
handom sab sa pagtimaan sa mga nakalas o sa mga nabiktima ni Super Typhoon Yolanda. Gipangunayan ang kalihukan dinhi ni late Governor Carlos Jericho Icot Petilla o ni Vice Governor Sandy Javier nga gisugdan sa usa ka Santos nga misa karong alas 4 sa hapon. Gitambungan sab sa mga empleyado o pipila sa mga bisita dinhi sa Kapitolyo. Sa kalihukan karong hapon o sa hamubukay nga programa namong si Governor Icot Petilla nga misay-say nga kung siya ang pabuton, di na siya gustong muhandom pa sa mga ngilad o mga negatibong nahitabo nitong Yolanda, apan gusto siya nga mo-focus sa mga positibo nga nahitabo, mga istorya sa resilience o pagbangon sa mga taga Leyte human sa nahitabo nga kalamidad na po katuig na ang nakalabay. Subli siya nga nagpasalamat sa tanan nga mitabang sa pagbangon sa lugar o sa tanan nga miabag sa mga nabiktima ning maong super typhoon aron nga makabangon sila ug makabalik na sa normal nga panginabuhi ug mihandom sab sa tanan nga mga nakalas ni atong maong trahedya sama sab sa pipila ka mga Capitol employees nga mao sa ilang gihandom sa kalihukan karong hapon dinhi. Ubay-ubay pa nga makalihukan pag-commemorate o paghandom sa anibersaryo ni Super Typhoon Yolanda ang katakdang himuon dinhi sa probinsya ug ubang adlaw sab sa Tacloban City doon at sa gihan ay nga kalihukan. Mo kanang latest gikan dinhi sa probinsya sa Leyte. Ses? Daghang salamat sa imong live report, Nico Sereno.